Sa tukaran sa kagahapon sa dugay ng panahon, gitukod ko ang atong mga damgo sa mga sulat nga pinadala sa hangin. Naghandom sa atong mga saad o ipanumpaan. Apanahanaw ang tanan. Kay gihulipan mo ako sa duol sa imong kiliran. Sa matag hunong sa akong ininhawa. Ang mga pulong nga pinili ko siya nagdunggab sa akong kasing-kasing o huna-huna. Apan sa gihapon, ako nagunit sa mga napikas mong mga saad. Ug karon ako na isama na lang sa usa ka tanom nga gipasagdahan hangtod malaya sa kainit sa imong pagbiya. Ug ikaw ang bunga sa tanom. Tanom nga karon giani na sa laing mga bukton.